Patay ang usa ka alias Dudot kay matud sa mga pulis misupol dihang si Kupo na unta atol sa drug bypass operation sa kapulisan sa Maa Police Station 16 niadtong Biyernes sa gabi Agosto 25. Daghang shabu ang napalit og nakumpiska sa mga pulis atol sa operasyon nga bana-bana mo kantidad sa 3 million pesos. Gihimong operasyon sa Purok 3 Sentro Langob, Davao City. Wala na makalaho sa sentrong bahin sa Davao City niadtong Biyernes usab sa gabi ang usa ka sales representative din nasakpan sa checkpoint ka nagdala kini og improvised glass tutor nga gidudahang adunay residue sa illegal nga droga sulod sa iyang SUV. Giila sa mga pulisang suspect na si J. Chris Ampig Sahulga, 40 anyos, taga Barangay Mailag, Valencia City, Bukidnon. Narescue sa kapulisan ang usa ka 14 anyos nga estudyante o gidakop ang kauban niini nga driver nga giila sa mga pulis nga si Pet Jake Lumanas Capote, 28 anyos, human mapaliti og gituuhang pinaugang marijuana. Tanan-tanan mo kantidad sa 3,500 pesos ang nasignit og napalit nga illegal nga droga. Wala na makaepsot gikan sa mga pulis sa Police Station 4 ang driver nga si G.R. Raduna Godin, 33 anyos, taga Bahada, Davao City, human mapaliti sa pusher buyer nga pulis ug usa ka sachet nga adunay sulod sa gituohang shabu. Napriso na ang suspect sa Police Station. Samtang nasikop sab sa laing bypass operation sa mga pulis sa Police Station 4 ang usa ka painter. Giila sa mga pulis ang suspect nga si Rogelio Cañada Picar Jr., 45 anyos, taga Sentro Agdao, Davao City. 20,000 pesos nga kantidad ang napalit og nasignit nga gituohang shabu gikan sa suspect.